Patuloy na nagbibigay serbisyo. Pag-asa at saya. GMA Regional TV. Kapuso ng bawat Pilipino. Kini ang At Home with GMA Regional TV. Good morning ug bangon-bangon na mga kapuso all over Mindanao. Ato sang kamusahon ato mga kapuso dinha sa Tandag City ug Bislig City sa Surigao del Sur Province. Maayong buntag say. Mayong buntag sab jail ato sab igreet ang ato mga kapuso dinha sa Dapitan City ug Dipolog City sa Zamboanga del Norte Province. Karong buntaga mga kapuso alang sa mga dog lovers o dunay mga alagang iro. Kung gusto ninyo sila nga mapasunod o di bakaha, makorek kung duna say attitude problem. Atong sayron gikan sa atong mga makauban karong buntaga ang mga angayang himuon. Una na din ha ang dog owner nga naga-home training sab sa iyang mga iro nga si Val Gerard Marquez. Bitaw no kaya ang ubang iro aggressive kaayo pero napoy behave lang. Ug dunasay ginagamit yung makatabang sa law enforcement. Sama na lamang sa mga canine dogs. Paunsa kaha ang training sa maong klaseng iro. Atong sayron uban sa dog handler ug trainer nga si Clark Niliasca. Samtang sa Best Talk, makachika gihapon ni Attorney Resi ang Asia's multimedia star Alden Richards sa part 2 sa interview. Una na ito makainabi atong mga bisita karong buntaga, Jill, tuod man, rich in natural resources ang Mindanao, sama na lang sa mga falls. Apan nasayod baka kapuso, nga dunay falls sa Mindanao, nga gikan sa rock formation ang tubig. Kini ang Asik-Asik Falls sa lungsod sa Alamada, North Cotabato. Dili sama sa ubang falls nga gikan sa sapa sa taas nga bahin na gikan ang tubig. Ang Asik-Asik Falls naggawas gikan sa mga rock formation kilid sa bukid ang tubig nga nagadagayday paubos. Kung tan-awon daw sama kini sa Green Curtain tungod sa ferns ug moss nga dunay nagahulog nga tubig sa gitas-on nga 60 meters ug gilapdon nga 140 meters. Butang nga makapangangha gayud sa mga turista. Gikan sa mga dagkong bato, ang tubig mo diretso sa Alamada River. Mga kapuso sa mga mahiligon sa pag-alaga og mga iro, ginaunsa ba ninyo pagpaamo sa ilaha? Kini man gud atong makauban karong buntaga usa ka kagay-anon nga gina-train ang iyang mga iro nga mapasunod sa iyaha. Si Val Gerard Marquez. Sir Val, mayong buntag og dayon sa At Home with GMA Regional TV. Kamusta sir? May buntag sa tanan, sa mga kapuso. Okay lang. Sir, pila ka buok ang imong mga alagang iro karon ug unsa ang mga breed ani sir? Karon naat ko'y upat ka ero, duha ka Bull Mastiff, and duha ka American Bully. Sir, unsa klaseng training ang imong ginatudlo sa imong mga iro? Basic obedience para sa ila, para sa as a pet lugar na ako'y basic obedience for them. Ga tudlo po ko sa ilaha o basic kaning ilahang eating habits lugar. Importante na sa usa ka pet. And since ako gaya ginashow po na ako akong mga iro, so ga-training po ko sa ilaha for shows. Dali lang ba sila pasundon sir o unsa ba ang imong technique aron mapasunod sa imong ginasulti ang imong mga alaga? Kaning ako ang mga alaga diri is puro ni sila bulldog breed, no? When you say bulldog, labad ni sila sa ulo, dili maminaw. So gina-reinforce na ko sila at pagsugod na ay treats. Paunsa ba sir nga nakabalo ka unsaon pag-train sa iro sir og asa pod gikan kini imong mga alaga sir? Pinalit ba ni or hinatag sa imuha? But when I first purchased my first Bull Mastiff, dito ko na challenge because ang Bull Mastiff man good is very stubborn breed.
lisod na sila tudluan. So along the process sa akong pag-alaga, nagtanaw-tanaw ko og YouTube, naminaw ko mga talk shows regarding dog psychology. Of course, isa na po na ang pagbisita sa atong mga amigo po nga naapoy mga similar breeds lugar nga gialagaan. Nangutana over the years nakaginta og knowledge, and then usapad sa pag-perform lugar sa mga natun-an nato. And then majority ani sa ila napalit na ako, no? Sa age level sa imong iro, sir, sa kanus ba dapat sugdan ang training sa kini nga mga iro? Importante gyud pagsugod pa lang nila pag anak, no. Isa na sa ako ang mga gina-train. But since ang ako is napalit na nako siya, ginapalit ra na ako ang majority sa akong dogs. Ito'y pa lang gapili nako. So as a person who has been exposed lugar sa ingani nga klase nga breed, 1 month old pa lang ginaadtog yun ko sa asa ang tag-iya sa breeder, no. Ginatan-aw yun ako kung unsa klase nga iro akong pilion. Pamili nako sa puppy nga fit lugar para sa akong lifestyle. Pero unsa bang mga idara, sir, nga kanang maka-catch up na gyud, sir, o kanang musunod na gyud ang mga iro, o unsa pod na mga idara na kanang medyo lisod sila pasundon sa imong gusto ipahimo sa ilaha? Sa amo like sa Bull Mastiff, kailangan gyud siya at an early stage i-train na nimo siya. So like I said, puppy pa lang gina-train na namo siya. So kung mudako na and wala nimo ma-train, paglisod na kag pugong ana kay kusgan gyud kay na sila. How about sa eating habits, sir? Napod ba'y training ka ginahimo sa imong mga alaga, o unsa ba'y paagi, sir, sa ilahang pagpakaon nimo sa ilaha? Definitely, nagyod perminti na uban ang ako sa ako ang program ang eating habits or eating obedience nila. Isa na is ginapasyow nimo sa ilaha nga the only time sila pwede mukaon is kung muingon ka nga mukaon. A action showing nga ikaw ang alpha, ikaw ang leader, o ikaw ang masunod. To prevent lugar aggressiveness, kanami itong ginaingon nila nga ayaw hawiri kuwal gakaon kay mamaak. So usa na siya sa puppy pa lang imo nang i-train nga mabantayan sila kung magkaon, nga dili nila ibutang ang ilahang mga kamot unahan sa ilahang food bowl, no. Dapat atras na ilang kamot, meaning magkilangan nila i-reach out. It's a gesture sa mga iro nga nagrespeto sila nga kanang property nga ilang gikan-an imuha na, and nakikabot ra sila, nakikaon ba sila. So it's a sign of respect lugar sa mga iro sa imuha nga dili sila dapat mag-agresibo, kay the moment nga imong kuhaon ng bowl sa ilang atubangan, dapat dili sila aggressive, mo allow ra sila. Sir, how frequent ba ang training nimo sa ilaha? Sa puppy, every day gina siya, repetitive. Especially ang American Bully o Bull Mastiff na line, ang ilahang adulthood ana is 3 years old. So from a puppy until mag 2 years old, repetitive ang among training ana nila. Sir, unsa pud ka importante para sa imuha nga matrain ang imuhang mga alaga na iro? Very, very important yun. It will reflect lugar how a owner is bringing up their pets, no. Lastly, sir, imong mensahe, sir, sa mga susama nimo, sir, nga naay mga alagang iro o gusto pod nila i-train ang ilahang mga alaga. So mga kapuso, no, para sa atong mga animal enthusiast, whatever breed ang inyong gusto paliton, almost always ang ako yung ginaingon sa tanan is know the breed first before nimo paliton. Ila-ilaha sa gyud og ayo ang iro nga imong gusto kuhaon. So kailangan nimo siya bagayon sa kung unsa pod ang imuhang lifestyle. Daghang kayong salamat, Sir Val, sa imong oras ug higayon nga gihatag sa At Home with GMA Regional TV. Amping pirmi, sir, og pakiregards ko sa imong mga alaga. Thank you, Sai, and thank you mga kapuso. God bless. Ingat po kamo tanan. Chillax lang mo mga kapuso, kay mubalik pa ang At Home with GMA Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV. Best of time na mga kapuso, kauban si Attorney Resi Rizada. Resi! Thanks, RJ!
good morning mga kapusog. Welcome to Biz Talk. Aniya na ang part 2 sa atong interview kauban ng Asia's multimedia star, Alden Richards. Ito Alden, #Road to 10 with Alden. Ako, you were launched sa GMA Network last January 2011. The same month, I think that Alakdaner premiered. Yes. You've come a long way already. To whom do you dedicate your success? I dedicate this to my mom kasi siya yung nag-push sa akin to be where I am now. Parang too bad lang she's not here anymore, but I'm sure she's seeing everything from heaven with the Lord. And I dedicate this to my family, to the people that loved me, supported me through my ups and downs, guided me, and of course to my supporters who have been there since day one. May nabawasan, may nadagdagan. I've learned so much. I'm gonna turn. It's gonna be my 10th year on December 8th, and parang looking back, parang sobrang dami ko lang napagdaanan, and ang dami kong dapat ipagpasalamat dito sa career na nakuha ko kasi I've learned a lot. I became stronger with the challenges I've faced. Tapos ang dami nating natulungan. Yun yung isa sa mga pinaka-blessing talaga ng kung nasan man ako ngayon is really to help people na nangangailangan. Kasi parang for me, yun yung reward eh. Yun yung reward ng lahat ng blessings na dumadating sa akin is the ability to help without asking anything in return. Parang that's the best thing. Yun yung kinakasaya ng puso ko pag nakakatulong ako. It's really more of spreading kindness, di ba? From ano din natin yan, advocacy din natin yun sa GMA Regional TV. Parang yun yung top priority ko now. And laban lang tayo. Right. And looking back, Alden, what do you think was the biggest sacrifice that you had to make just to get to where you are right now? Siguro yung time sa sarili at time sa pamilya. Parang yun yung isa sa yun yung pinaka greatest sacrifice na binigay ko to be able to deliver, to be able to, to be Alden Richards. So, parang the good thing about that naman is the people around me understands my work. But sometimes, syempre, medyo unfair na rin sa kanila, especially dun sa special occasions, yung mga bagay na ginagawa ng pamilya. Yun yung dun ako medyo nag-miss out. Siyempre, Alden, imbitahan natin lahat ng ating mga kapuso all over Mindanao na of course, abangan ang Love on the Balcony episode ng I Can See You series, and of course, please invite them sa lahat ng upcoming shows. And I'm inviting you to please watch I Can See You series po at kami po yung first episode na Love on the Balcony. Siyempre sa GMA 7 lang po yan. Thank you very much. Maraming salamat, Alden. It's truly an honor na makasama ka namin dito sa At Home with GMA Regional TV. Thank you very much. Thank you, Attorney. Salamat. And that was Kapusong Alden Richards. Daghan kita kinahanglan nga atangan kay Kapusong Alden maunang alang sa exclusive online drama, comedy, musical online content. Bisitahan lang mga kapuso ang www.gmanetwork.com/gets. There you'd find more entertaining videos featuring your favorite Kapuso stars. Tutok lang mo mga kapuso kay mobalik pa ang At Home with GMA Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV. Mga kapuso, atong sayron kung unsa ba ang mga dapat matun-an sa mga dog owner sa pag-train sa ilang mga iro. Ato sab sayron kung paunsa sab gina-train ang mga iro nga ginagamit sa mga law enforcement, kauban ang dog handler ug trainer nga si Clark Niliasca. Sir Clark, maayong buntag ug dayon sa At Home with GMA Regional TV. Kamusta na ka, sir? May buntag sa tanan o sa tanang Mindanawan. Sir, pila nakakatuig nga dog handler ug trainer ug paunsa pud ka, sir, nakahibalo sa pag-train sa mga iro? Nagsugod ko 2010, mga 10 years na akong nag-train og iro ug naka-schooling ko sa una o conducted by the PNP Susya for license. Sir, unsa ba nga klaseng dog training ay imong gina-handle karon? Ang daghang courses nga gina-offer sa ato ang mga client na atay ginatawag namo nga basic obedience training, advanced na atay kanang protection dog, guard dog,
bomb sniffing dog o kanang ginatawag nga drug detection dog. Sir, daghan ang gusto mahibalo. Kung dunay mga iro nga aggressive kaayo, paunsa ba sir ang pamaagi aron mo kalma ang iro? Sorry. Dunay level ang pagka-aggressive sa dog. Dunay ginatawag nga aggressive siya kung naalang sa kulungan, ug aggressive siya sa kung makakita siya bata, pero kung makagawas na sa kulungan dili na siya aggressive. Napoy ginatawag nga aggressive jud kaayo kanang mamaak jud siya nga kanang magpataka na lang yun siya pamaak. Ang atong ginahimo atay na himong client din sa MAA nga 3 months na ako siya gi-train, migusa na ako siya, so ginaduaw na ako siya, ginatagaag pagkaon, ginapakita na ako sa iyaha nga dili ko treat sa iyaha, ang mga tao amigo day niya. So inana lang hinay-hinay, stage by stage. So hangtod nga nakuha na ko siya na napakalma na ko siya. Sir, nature jud ba sa mga iro nga mamaak kung doon na sila mabati nga threat sa ilang palibot? Ug sama sa mga tao, sir, napod ba'y nagkalain-lain nga attitude ang mga iro? Yes sir, depende na siya sa breed sa iro. Doon na tayo kanang mga breed nga kanang behavior nila is mamaak siya, aggressive siya sa tao, lalo na sa bata. Kanang ginatawag na to nga Belgian Malinois, naapoy kanang kalmado nga iro, kanang friendly siya sa tanang tao. Di wala siya possible nga mamaak. Kanang ginatawag na to nga Golden Retriever, Labrador Retriever o uban pa nga mga klase nga mga kalmado nga mga iro. Sir, unsa ba ang unique characteristic sa mga iro nga pwede nimo sila mapasunod ug mahinumduman nila ang mga angay buhaton nga magdepende sa imuhang mga command sa ilaha? Ang characteristic sa dog is trainable yun na siya. Okay, again, Cookie. Display, buddy. Display. Okay. Sit. Good girl. Down. Display that. Up. Up. Good girl. Very good. Okay, again. Up. Again, play that. Up. Cookie. Up. Play that. Up. Good girl. Just move. Good girl. Up. Okay. Up. Okay, up. Up. Very good, Cookie. Sit. Let's play that. Bump. Bump. Play that. Bump. Bump. Good girl. Good girl. Very good. Baling puro na pirme, sumaw na atong balik-balikon lang by repeating, mahimo na to niyang ugali. So pag ingon nimo nga sit na siya, at the same time mohatag pag reward para makasabot siya, moabot siya iyang huna, ma-print niya sa iyang huna nga pag mo-sit day siya, tagaan day ko og food. Sir, na ba'y specific breed sa iro para po sa specific training like ang Rottweiler, sir, pwede ba siya nga pang bomb sniffing dog? Mga ingana, sir? Yes sir, naa siya specific na kailangan. So ang mga pag moingon ka nga sa bomb sniffing, ang effective dito nga ero is una Belgian. So dito siya effective. Dili nato pwede dadon dito ang Rottweiler sa bomb sniffing kasi daghan man na siya og kanang mamahimo nga dili siya pwede. Halimbawa, ang bomb sniffing magud naga-duty. So ang Rottweiler is lahi ilang yawas dagko. Kung imo siyang i-duty for 4 hours, maluya na siya. Kaya mas effective ang Belgian dito, ang Labrador, kay kusog sila mangita, unya hyper sila, dili dahil sila makapoy. Ang Rottweiler, dito na siya effective sa guard dog. Pwede mo siya ibutang dito, i-train mo siya as guard, as personal protection. Ang kaning ginatawag nato nga Doberman, dito siya effective sa personal protection. Ang Belgian, most gina-train po na siya sa personal protection, kanang mo-attack. Sir, sa K9 dogs, unsa ba ang training nga ginahimo sa ilaha og unsa sab kadugay, sir, aron makadetect sila og mga illegal drugs, explosive device ug uban pa? Sa mga detection dog, sa bomb sniffing dog, sa mo abot na siya 6 months bago siya ma-deploy or bago siya mag-work, no? Pero ang yang mastery o kanang
kanang expert na gyud siya, master na gyud niya, maabot na siya og 1 year. Ang mga training ana sir, doon na tayo, syempre of course meron naatay ka ng mga materyales katong halimbawa sa bomb sniffing, natay materyales din nga real nga kuan, explosive like C4, mga explosive, gunpowder. Sir, doon na ba'y limit ang gitason sa minuto o oras nga mamahimong mo duty ang kining mga detection dogs? Of course, na siya effective hours. Gusto na mo gani ipaabot sa tanang mga dunay mga private canine detection dog, labi na sa mga security agencies nga ang iro dili na nato ang canine, yung detection dog, dili nato na siya pwede himuong roving guard, labi na sa duty. Kay ang effectiveness ana niya is 3 to 4 hours nga gabantay din na. Pag ana, balik na siya sa kulungan. Makita nato sa 911, di ba? Nga ang ilang canine dog is naalang sa trap, nasa cage. Kay once nga nana sila ipasimhot, effective siya paggawa sa kulungan. 2 to 4 hours nga gabantay, mangita, o na ang effective kaayo sa canine. Alright, daghang kay salamat Sir Clark sa imong oras ug higayon nga gihatag sa At Home with GMA Regional TV. Amping sir. Thank you, daghang salamat. Say atong nasayran gikan sa dog trainer nga si Clark Niliasca na dunay managlahing behavior ang iro, depende sa breed niini. Apan mamahimo gihapon sila nga mapasunod pinaagi sa training. Sa mga iro sab nga ginagamit isip bomb sniffing dog, duna say breed sa iro nga haum sa maong trabaho. Apan duna say limitasyon ang ilang duty. Jill, samtang nagsugod lang sa pag-alaga og Bull Mastiff, na-encourage ang dog owner nga si Val Gerard Marquez nga i-home training ang iyang mga iro nga ginashow sab niya. Papi pa lang ginasubay na kini ni Val aron masigurong magka-vibes pod sa iyang lifestyle ang iyang alaga. Well, samtang say dili lang hawod nga artista si kapusong Alden Richards sa pag-boom sa iyang karera, nahimong top priority niya ang pagtabang sa uban nga subay sab sa kampanya sa GMA Regional TV nga #SpreadKindness. Mga kapuso, unta na inspire og nakakaton kamo sa gi-share sa itong mga bisita karong buntaga. Sama na lang sa panultihon ni Chad McKean nga you're not done training the dog until you can trust him at liberty. Sakto sa itong episode karong buntaga. See you tomorrow mga kapuso, alas 8 gihapon sa buntag. Dinhilang sa inyong Morning Kabanding, ang At Home with GMA Regional TV. Makita pagbalik ang atong episode pinagi sa pagbisita sa www.gmaregionaltv.com. Ug ayaw kalimot, mag-subscribe sa official YouTube channel sa GMA Regional TV. Mga kapuso, always remember that God is good all the time. Ayaw sab kalimot sa pag-smile. Amping! Stay safe and healthy mga kapuso. Ako si Cyril Chavez. Kinisab si Argil Relator. Buong puso para sa kapuso.